Maayong buntag ka na tanan. Viva Cristo Rey! Karon mao ang Domingo sa pagkahari sa atong Ginoo. Cristo Rey. Sa may ato ang mapupo o kung sa may atong madala niining maong Dominguha sa pagkahari sa atong Ginoo. Unsa may kalambigitan niini dinhi kanato kita nga naghupot sa mga pangatungdanan sa atong katilingban o diha sa atong gagmay nga katilingban, the basic unit of the community, the family. Isip amahan, isip inahan, bana, asawa, naghupot o pangatungdanan diha sa gagmay nato nga pundok, ang ato ang basic ecclesial community sa ato ang mga unit selda o usab diha sa katilingban nga dagko nga diin kita anaa gisangunan sa maong mga pangatungdanan. Sa may kalambigitan niini diha sa atong kinabuhi. Mga igsuon na hinumdum ko ni adto ilabi na kita siguro nadto mga bata pata. Edad pa tao, 7 anyos, 8 anyos, niya ganahan pa pang kayutang magduwa-duwa yun, mga igsoon. O kunya, naadayon to ang gitawag nato nga mga baligya diha sa tindahan, I don't know og naa pa ba kana karon nga kaniadto mamaligyan na sila og mga maskara. Kabantay mo niadto, naa si Wonder Woman, naa si Batman, naa si katong unggoy bitaw, si King Kong. Kato mga lain-laing mga idolo, mga igsoon. Mao kadto nga duwa-duwa dayon butang natong maskara. Niya kuman magdadari ta butangan dayon nato og tapis ang liyo ang kurtina sa atong mga balay atong kuhaon kay himuon natong kapa. Niya mo gawas dayon ta nagdatag espada. Mayo dayon ta. Ako si Darna! Anak may igsoon. So, nana. So, daghang kayo tag mga rule to play. Diya niya itong maong panahon ng mga igsoon. O kunya, taon-taon, naamang ko'y amigo in town. Na bata po, nigawas siya, silang balay. Wa siya maskara nga dala. Wa siya maskara. Kami puros may mga gamhanan. Lain-lain may gida nga kuan mo maskara. Pag-abot yun niya mga igsuon. Wa pa in taon makapanghilamos. Nanimaho pagkilikili. Sus kami nga nagdaog laing-laing rule to play sa among duwa ng hawas tanan kay puwerti mang bahua. Maora di kini ang gahom nga way makalupi. Kaingon mi kay nako kamhanan na ta. Pag-abot sa atong amigo, way ligo, wa pa kapanghilamos, way maskara nga dala, kitang tanan na alibwag. Naguba ang ato ang panag-uban. Sa mao na mga igsoon, makahinumdum ko niyan tong bata pa. Nindot ka na siya, kay nga naman, sa inyong mga anak, ayaw yun na sila tipigi, ayaw po sila pugni, nga diin mukupot og maghuna-huna og mukupot nining maong matang. Kay kabahin ka na sa pagtubo sa bata. Ang pag-ila ka na sa ilang identity. Mga igsoon, samtang ania pa sila sa kalibutan. Mao kini mga igsoon ang maghatag og magtudlo sa atong mga kabatanunan nga sila pohon inika dagko na, inika hamtong na, makasabot sila mahitungod og gahom. Power. Adunay laing-laing matang sa gahom. Naay gitawag nato nga physical power. Unsa man ang physical power? Kanang imong katakos sa imong kaugalingon. Kana bitaw mo adto kag funfair, kanang lugar nga diin naa ang kalingawan. Ikadto nimo ngadto kakita kag tao nga nagdagdaghang
kanang sitawagan na bula, ug kagmayng bula murag jackstone bitaw. Oh, mga jugglers. Nga daghan kayo na nila nga mga murag jackstone, no? Unya ila nang ilabay-labay mga igsoon. So, sa kahanas sa ilang kamot, sa kakusog niini, mahimo nila sa pagsalo katong ilang ipanglabay. Physical power. Sa may laing gaho mga igsoon, diha sud niya ng physical power. Usa ka tawo nagdala mga igsoon og usa ka lipak, milatay niya ng maong pisi nga walay laing gikuptan kundi kadto lamang ang kawayan o lipak. O gunya nilakaw siya ni adtong maong pisi. Nganong makalakaw man siya? Tungod ka na sa iyang gikuptan nga kahoy. Makabalansi mga igsoon. Mo na nga makalakaw siya. Kumana ning misa. Pag-abot sa inyong balay, gamitan ng inyong pisi diya o kanang inyong alambre. Ikutay na, mga igsoon. Niya magdadayong kagkawayan. Ako tong sundon ang gingon ni Father Dennis. O sundag yun. That is physical power. Sa pailaing physical power, nagihatag nato sa Ginoo. Ang gahom nimo, mga igsoon, nakit-ang ginako, usa ka tawo nga naghaling mga baga, naghaling uguling. Iyang gipabaga mga igsoon. Pagkahuman gyud niya haling, napuno na kinis bag. Palong, the power to palong. Napuno sa baga. Ni adto siya ngadto sa baga mga igsoon. Iyag yung gitumban murag naa siya sa impierno. Tumba niya. Wa gyud siya mapaso. Igabot rin sa inyong balay, paghaling. Labiron kay Domingo, paghaling. Og daghang baga. Itusmaw ng imong kaugalingon sa baga. Aron inig kahapon, himo na kang sumsuman. Malitson yung ka. Ayog sundan na ninyo mga igsoon, kung dili mo kahimo niini. Usa ka tao, wa man siya pamahaw, nagdugmok siya, siya gidugmok. Pagkahuman, maoy ang gipamahaw. Bildo ka ng mga buak nga, mga pundir na nga fluorescent, iyang gipang dugmok, iyahang gipamahaw. Sulay ko no, humanan ng misa ron. Iniguli mo sa inyo, tanaw na to. That is physical power, mga igsoon. Apan adunay gahom nga gihatag sa Ginoo kanato nga diin angay natong gamiton. Ug unsa man kini? Ang power, the power of thinking. That's under physical power, pero gihatag na sa Dios kanato. The power of thinking. Nga ang imong kaugalingon pwedeng makahimo o dako kayong butang. Bisag wa. Ingon pa ni Rene Descartes, the world of ideas. Cogito ergo sum. I think, therefore I am. So nining tungura, ang power of thinking pwedeng makalihok sa dagan sa kalibutan. The power of thinking pwede siyang makahimo o gitawag nato nga og ulan. Kana bitaw, binuang bitaw sa atong LGBT, di ginangay ako di gyud ko mo malipay kana bitaw kaning third sex sa ato ang community, ang LGBT, nga himuon og joke sa uban. Ako di ko ganahan niya na. Ano man kay inhuman. Ayun nila nga, dato'y ningon na, lain na nila pader, kay kung mag-uwan, kami maoy pasinginlan. Igo sa mahon, kanang ila may pasinginlan nga mag-uwan, maglisod manggani mig alasaan ng usa ka timba nga, usa ka balde nga tubig, uwan na kaha. So dili mi unta pasinginlan ni ana padre na kay sige lang pasagdi lang na sila. Ayaw lang na sila pud paminawa. Kung mag-uwan ko no, bayot may pasinginlan. Usa ko patawag la gamhanan, pero guway kwarta, ang mga laki diretso sa ilaha.
Tanawa ra. So di mao mga igsoon. Kanang power of thinking, dagahan kayo ka og mahimo kana kung imong himuon nga kini siya makatabang sa imong isig katawo. Gihatag kana sa Dios ang maong gahom. Kanatong tanan og nganong dili manato gamiton mga igsoon. Ang power of thinking makahimo kini sa usa ka butang nga diin kanimo gihatag sa Dios nga diin imong pagahimuon. Nga sa ato pa usa kadakong sala kung ang tao dili mo gamit sa gihatag sa Dios. Kahinomdom mo niadtong usa ka tawo nga gitan-ugan lamang ang salapi nga gihatag sa Ginoo, wala niya gipatigayon. Unsa may nahitabo kaniya? Gikuha ang tanan kaniya og unya gipapahawa siya, gibalhog siya ngadto sa kangitngitan. Og nining tungura ang Ginoo usa kini kapahimangno kanatong tanan sa iyang pagkahari. Nga ang iyang pagkahari dinhi kanato mao di ay kini ang pagkahari mga igsuon nga maghatag og pag-ila sa imong kaugalingon ngadto sa uban mahitungod sa Dios nga maoy tag-iya kanimo sa panahon nga ikaw mohimo na niini. Unsay laing power mga igsuon nga atong ipaila karon niining pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo. Ang power, the will to power. Ug unsa man kini mga igsuon kanang atong gihuptan isip pari, isip abogado, isip tinugyanan sa balaod, the military, isip usa ka inhinyero, o niaman si Engineer Nidis, isip usa ka magtutudlo, niaman si Ma'am Ara, isip usa ka nurse, kana nga power mga igsuon, gihatag ka na to, sumala sa tong katakos. O kung sa itong pangahimoon, ato kining ipaalagad ngadto sa uban. O sa may gingon ni Mother Teresa of Calcutta, we can do gigantic works or great things, but we can do little things in great love. Mao kini ang tuyo sa Ginoo kanato nga sa imong pagkainahan, sa imong pagkaamahan nga gihatag kanimo sa Ginoo, imo kining amumahon pinaagi sa pag-aruga o pag-atiman sa imong mga anak. Kanang muingon ka sa imong anak, dong, panglimpyo. Tanawang imong anak, mulimpyo dayon. Dili ingon nga nahadlok siya basig imong bunalan, kundili mitahod siya kanimo mga igsuon. Usa ka na kagahom nga wa nimo mahimo sa uban. Tanawa ra gud na, moingon ka ngadto sa imong katilingban, sa imong mga kauban. Moingon ka dong panlimpyo, tubagong ka na kay sohol. Pero adto ka sa imong balay, sugua ang imong anak. Gahom ka na nga gihatag kanimo sa Ginoo nga dili nimo abusahan. Isip usa ka inhinyero, unsa may imong gahom? Dili pwede ang usa ka tawo nga magtukod siya og usa ka edipisyo, magtukod siya og usa ka laboratory kung wala siya makakuha niining maong gahom diha sa iyang pagtuon. Moghimo kaniya na ipangutan na kisa imong engineer. Wa man ta kailani kinsa man ni siya. Asa may ang lisensya? Wa. Dili ka na pwede mga igsoon. Mao ka na ang gahom, ang katakos nga gihatag kanimo nga diin imong buhaton sa saktong pamaagi. Magtutudlo ka. Niya nagtudlo-tudlo ka mga igsoon. Asa may imong lisensya? Wa kay lisensya. Ang gahom nga gihatag dinis kalibutan nga hinatag sa Dios, imo kining ipahiluna pinaagi usab sa pamaagi nga diin ikaw nahiluna og nakat-on. Nga sa ato pa kining tanan mga identity sa katakos nga atong nadawat mga igsuon nga dili nato amhangan dinhi sa kalibutan. Nga sa ato pa dili nato usikan ang gihatag kanato sa Dios nga gahom nga maoy maghatag og pag-usab
sa dagway sa kalibutan, pag-usab sa kinabuhi sa tao. Diha toyo sa katao nga di naglakaw siya. Tungod sa iyang kapobre, naningkamot siya. Sa iyang pagpaningkamot, nakakuha siya og daghang katigayunan. Grasya nga gihatag kaniya sa Dios, ginamit ang iyang katakos. Nga sa ato pa ka na diing kapobrehon, sa atong kaugalingon, sa leader na. Sa lida, sa kalibutan. Ha? Kay kitang tanan, gamahanan man. Mao kadto nga human niadtong taas nga higayon sa iyang pagpaningkamot, miadto siya sa hari. Kay muhatag siya og katigayunan, sumala sa iyahang nadawat nga paningkamot. Pag-adto niya ngadto sa balay sa hari, kadtong panahon na Disyembre, nag-snow naman. Ha? Oo. Nag-snow na. Taud-taod, pag-abot gay niya ngadto dapita sa may lugar nga diin adunay daghang mga baligyanan, merkado, aduna siya'y nakit-an nga usa ka tawo nang yugpos sa katugnaw. Mao kadto ang iyang bagong sinina nga gipalit kay muatubang siya sa hari, iyang gihatag sa maong tao. O Manoy, imuha na ni Manoy kan nang yugpos na magkagitugnaw ka, ako na pa man ko'y sinina. O, imuha na ni, isapaw nimo. Mao kadto gidawat sa maong taong pobre kaayo nga makalilimos, diha niya nang maong bangkita. O gato na kunoy ha. O naay kwarta din higamay para pa yung pang snacks. Kung nagganahan ka magkape kay init ra ba yung tao, at bugnaw ra ba yung tao, may nala makapainit ka. O gunya nagpadayon siya sa iyang panaw, padulong ngadto sa gingharian. Pag-abot sa dakong palasyo, giabrihan ng pultahan, niatubang siya sa hari. Samtang nagpaabot siya, natog sa una siya, sama nimo natog samtang nagwali ang pari. No? Pagkataod-taod, migawas na ang hari, may tingog ng trompeta. Migawas ang hari. Boom! Pagawas sa hari, mga igsoon, ni Paso, o ganyan, niadto siyang trono, o nakita sa mga tao, nga kadtong iyang sinina, o sa pa nga iyang ihatag, mao'y isulbog sa maong hari. Kanindog. Ningon dayon siya. Senior hari, kanang imong isulob, mao man ay gihatag nako sa makalilimos ngadto sa may merkado kanang may nasunugan bitaw. O, mao man na ako gihatag, nganong naa man na nimo? Mitubag dayon ang senior hari. Kay kadtong maong makalilimos, ako man kadto. Ang gahom di ay, end of that short anecdote. Ang gahom di ay nagihatag kanato ni Kristo. Ang iya di ay pagkahari, gahom sa gugma. O ang iyang pagkahari, usa di ay kini kagahom nga diin iyang isangon kanatong tanan. Aron ang iyang pagkahari mailhan sa tanan nga siya hari alang sa tanan nga mga manggihatagon ug alang niadtong adunay gugma sa iyang isigkata. Amen.